Good evening, everybody. Magandang gabi sa lahat. Mayong gabi sa tanan. Hello, I'm Jocelyn Carano, a stage for breast cancer warrior, and diyan sad ko. I-share karon is about sa my second chemotherapy, no? Kung sa reaction sa nini sa akong lawas after sa second nga session sa chemotherapy. Prior sa akong second chemotherapy, wala dayon na siya nga meet ang schedule niya itong November 9 kay laboratory test nga kuhaon prior sa session is like kuhaon kag SGPT, creatinine, CBC. So, ang nahitabo ato is kana ang results akong CBC is puro gud siya kanang ubos, no? Usa na ato ang WBC, ang RBC hemoglobin o hematocrit, medyo low sa siya pero wala to kay gi-focus sa akong doktor but katong WBC kay pretty much yung ubos sa 1.9 man niya. Normal ra sa atong tang white blood cells is nana sa 4 to 10.5, no? So ako atong that time is 1.9, so ubos jud kaayo, so dili jud pwede i-proceed ang second therapy. So mao to nga doon na say medicine nga gi-inject sa ako mo nang gitawag nga maning name sa tambal filgrastim, no? Ginjikan ko ani twice, no? Pero merong atong November 9 niya, November 10 dayon. Then after mga 7 days mo to gipakuha na sa ko sa CBC nga lab test. So dito misaka naman ang akong white blood cells or ang WBC. So giproceed yun the next day, November 16 ang akong second nga chemotherapy. So unsa say reaction sa maong ikaduhang session sa chemotherapy nako, lain na sad iyahang kanang reaction sa akong lawas kay mao to nga during sa session magila 45 hours man gyud na siya, no? Nga akong oras sa chemotherapy. So ang nahitabo ato is hindi ra kaayo kay naglingkod gid ko ato, so less ang pain nga akong na feel during sa chemo niya. Wala sad mo trigger ang kangulngol sa akong breast, no? Ang right breast na akong na cancer. Wala ra nakatuog kay ko ato. Salamat ko kay sa Ginoo ato, no? Salamat taon kay dili nana ka. Of course nagihapon ang kakapoy gyud, no? During sa cycle kay ma-feel man gud nimo ang reaction dayon sa tambal. But diri pagkagabi kay after na gid sa session uli na mi pagkagabi gyud ana wa gyud klarong tulog kay diha naman pod ang na-feel na ko nga kangulngol sa akong breast ba nga pwede yung ngula nga maghigda ang normal nga position sa higda wa gatuwad ko ato kay ang kasakit naman gyud sa akong breast ba nga siguro nag-fight na sa zero ang medicine ug ang cancer. So nito wala gid tulog ato, putol-putol akong katulog tungod sa kangol-ngol niya maka-feel sad ko murag nahilantan ko, pero mao na ang grasya lang gid sa Ginoo siguro ang magpalahutay nako ba kay kan kangol-ngol after sa chemotherapy dili gyud na kanang adlaw mo dagan pa siya
mga 2 to 3 days nga makafeel ko sa akong ang kangulngol niya kakapoy sa lawas gyud. So manang dili gyud ko makatrabaho after sa chemotherapy kay ramuni jud rest ang akong body tungod sa siguro malagay sa kaisog sa mga tambal nga pasulod sa akong body no. Mo to nga every time nga mag-chemotherapy ko dili gyud malikayan ang kanang kakapoy no nya pero makaingon ko nga grasya lang sa Ginoo kanunan niyang gibubo diri kanako nga ang kusog ang protection gyud kay so far sa second chemo wala kay ko na feel nga mga allergic reaction. So pasalamat lang ko sa Ginoo nga hinahinay nga ni-adapt akong body sa mga tambal na gi-infuse akong body ba nya mo na nga laban lang gihapon. Salamat sa Ginoo sa kanunay nga strength nga iyang gibuo matag adlaw na ako kay after mga pila ka days nga rest trabaho raman sad ko no kay para na ko na siya diversion sa akong nahuna nga dili ko ma-focus sa akong balatian. Mura na siya di man siguro normal nga kinabuhi pero part na ni sa kinabuhi karon nga nata sa ongoing treatment no. So kanunay mag-ampo sa Ginoo mga yung panabang kanya kanunay niya nasalig lang yun sa tanan nangyari pahimutang ang tanan takabalo ka no sa gid ang mga pag-ampo nga healing so share sa nakaibalo ang tanan mga to is na fight lang yun laban niya para malikayan ang kaluya padayon nga mukaon mga pagkaon nga healthy gulay prutas no nya avoid stress na gyud kay sabi na sa main factor nga no sa mga taptantag mga sakit no nya di kaya na gyud ang pagpakasala so hanana gyud ang close relationship sa Ginoo kay ta magkabata no sa pamanjay iyang sa may yung purpose ini nga akong journey karon is cancer patient so padayon lang sa pag-ampo is perfect time yara gid ko ayuhon ubanan sa akong grasya yung buba dire kanako sa tipo ko ng family anay support kayo support prayer sa akong mga kahigalayan sa church community o sa akong mga higala, mga face mates mga ano na yung sab nag-ampo dili na pag so daghan kayong salamat nga tanan nya maulan sa na akong i-share karon sa lain na sad nga session sa second chemotherapy na nga lain sad iyang reaction sa tambal nga sa ikaduha nga treatment sa dinhilan sa kukutob kita-kita na sa sunod nga episode. Bye bye, thank you for watching.